Kano kung tiyakan bahay ni o dadak sa bahay ni bedak bahay na mangiya o kano kung tiyakan. Kau tahigas kahida ko tahiyak yama gan. Oh. Bedak sa kahida yama tahiyak. Sa pali sa halaman sa ngiraw niyo natandaan so tambok baday dingdungan suga. Sulano sa insaya. Ni mamuniraga. Apa? Andan sa makalakan ada ni kana kanara sa nakpahan huma ni niyawa. O ko lang mga insaya mo. Mamuniraga. Apa? Pahay ni kendarak sa pahay niyo mugulbo o smukaw ho. Biasa pa ho bedak mukung ho. Takahida. Masarap takahiya. Ini iya, tahiya. Tayak badal. Takahaya. Takayama. Musa si ikay, musa na may ikay mahumang iyaw piyan niya ko. Misan me. Misan dumautin, dumauikulipay. Takaniyama. Mapakandama sa buwak. Kaya ka. Mano ka nga niya gana mo paman niyaw eh? Mana niya. Adi, Kalaga. ngahan ka? Kalaga. Ha? Kalaga aksan. Kalaga. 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 Kalaga aksan. Kalaga, Dia dikal baki mo. Kabaan sa kande. Dar baki na suka uli. Dar isuway baki. Baki. Do sa salano ka ko sinaw so how da kun tawsang. Oli min sway baki so baki he. Baki. Baki so. Tama. Sway baki so piyahe. Sway baki. Tama es na muga. Eka. Rio kas na kiyang kuya. Do sa salano ani. Chi. Eka. Sinawa ima. Snaga. Kapsuran bio harong siyat. Bilang siyat. Hagay siyat. Tausan siyat. Tausan ka baki mo da. Yang siyat. Rio ka snag. Kuya kingat. Ima nga na. Tumun siyat. Tuman siya. Kingat bari kuya. Yan soy na. Kaya nakasalang mo mahindo raw. Nanika na mo huma. Hamangi na kayo. Kambahan ko suka no. Nanagoksun. Nakanausan din nga. Nikan. Yayong kya. Yayong ka na nag-uksan. Yan bari. Haman ba da niya o man nga na? Kalaga kya. Oh, maklaga he. Yayong ka na nag-o. Yayong kya. Kaya. Tila sa kaya ini pindah ka ada he. Janjungan niya ko ito kami niya nanago. Nanago, yayong kya. Yayong kya. Kalaga o statum yaba bara kya. Maktutup baragay kya. Kaya ba? Maan naman ang masuskiduin dahil sukanan. Isak na pa ko. Hindi ka ko doon. Kaya. Mangyari. Eka. Kaya ni, bukoy na na, gato sa mga sayan. Hangkuasan sa sayan do, mangalit tumkanan kingan da. Kaya ni, kingat kandasan so, ungat ka, tambok badan dungan sa ho, daan so kandasan ni. Nasisan niya ka nakoko alam mga ho. Uy, mangya. Ni tambok badan dungan so insus hangi bedak sayan niya. Ni padaki bedak sayan. Nakakiskahin ka tambok badan dungan daan so koko mga ho. Nakikukul ka. Nakakukon, makalas baday. Palo bidupong so. Sao ni yak koko mga ho. Dosa na insan. Nakikukul ka. Tesa narok daki. Adyo. Narkuludan na kaya nakikukul mo. Tay makalas so, neka sa kiko, neka sa supo mukad na kaya makalas nan. Supo sa misway mukad na. Adyo kiko, adyo kurot babi sa kaya makalas nan. Kalas niya kaya. Indahan suga sa lupong namo, adyo tuhan na marawa. Ungat ka gaminyak sa kadandungan sa sayang insus hangi. Tatatakarihin nakadlupong rabay ko. Nakanap si daw sa namo ino. Niyo dagdungan mong paday. Sa ka, silang umahin sa nga duwa so tatakarihin niya. Ilan niya kadupong. Nga tanong yung hangi
Pak uwa udah nakalupong sa totohay dutot ini mo sabi ka ka. Totohay miswal. Tuhay na mo sa mlao ingat. Insi kedai ngat ya. Wakay suka ngatya. Pako rinjo kas na mo dot sa rioko diga. Kaya kanay ko hidas nul kaya mo yung pila ori. Kaya nul ka hindi ko kana kataiwang dat rioko. Kanay ko rinjo na rinjo sila masaya mo sa kulong. Kada tayo ang dami ka na wana alisan din ko sa. Kung sa daki susida ngat ho. Niya so ngat gamyak ska dungan sa ho gamyak sa tabi ko. Daki suka ka. Hana miyak suka o miyak ko miyak na tarahin na. Muda hakal ka diminis ko sa buong mo bari. Hakal dahabak sila ham sa biro ka hakal. Diminis ko bari sa buong. Luksay bisa tumabi pasta siya. Saan daw dia. Ini ko din siya sabi ako sa iyo. Loko saya pati siya kamabi, pati siya daw. Uga dusa, daw ko sigan. Pahidor e matahindor. Ni sak diyan so loko saya bari. Kini matas na musuhan hoya sa panahon dito. Matas sa bat suri. Handay bunga. Hindi bunga ako ngapay bunga. Hindi bunga siya. Paano mo ino? Pahay Muhammad Suri. Ito sa mga kanda? Ya? Oh. Suri. Yan. Hindi bunga. Sika kumukad gako na bunga. Ang bahangan mo ba? Kumahagay sa panapratan na. Makraga. Ni Musa matas suling ni Shinjo sa atin. Adi suling kita, Shinjo. Rautan dahil Shinjo kaya. Yabi ka suling. Yeah. Yabi ka suling. Yung nese, mat na niya ko nga na. Hay kakadawata ka niya ko tiga, mat isinesi ka chipo ko doon. Saan ni kandan sa tuhay matas o nga kaya tubok ba din doon? Idagam niya sa kakasaraw. Puro watayak o. Tayak ang sata. Suling gaya na. Pasukan dahil so ungat ka tagasan so na lautan so kori sa tumukoy aja ho hindi tumukoy mahuma pangkalan na Misa. Ay? Misa. Sila ho aja ho sumalo kabang manik Misa tuwi na kabang ulit. Eka Di ba yan, kakabang at di mo dada. Saan pa tuwi na kabang? Sa niyo at misa. Saan ka na bumuka na kaya? Hindi ka dyan no, sulad no, saan so nabumuso? Di na kabang. Eka, hoy sa? Yan. Di bisa ini sangkalihan, di bisa di na kabang. Sa kabang. Kabang daw yun na. Malaksong nga hatol ko, tumisay. Dimisay. Dimisay yun, dimisa. Pat dimisay, di na kabang. Dimisa ka na. Kali niyo, puso ba na piyahan ta lukos na aja o kabang na? Kaya o. Ni, Mga lukos ka doon. kaya pa, hindi ka nakasulad no, so tanugasaan siya na bumuso. Man, saan ko na kabang nga? Ni bisa. Ano ka sulit? Tumiyon. Tumino. Ubong. Ya. Kaya, Nakakano ka. hindi ka nabubumuli. Kaya. Kaya, Kaya. Nga damot ya. hindi ka nakasulad no, so doon sa sumali kabang siya kan. Sen, kilas Kala ko. Divisay na ko kala na. Nakakinok mo dahil. Yung ko doon buka mo. eka. Nakakinok mo. So, tinugasaan siya na laudan so kol sa tumukoy pangkadang mo, muda mahuma sa mahuma. Mano kilas mahuma ba? Koko mo. Hindi kailan ka na mo. Masuwilang kila ko eh. Mata mo ba? Ano naman ito mo kailan ka na kita. Trabos. Sa kamo. Bunga. Ano naman mo ba? Kailan ka na kita. Yasi na kilan ba na kol sa snaka na diyak man ako pamaman. Diyak man ka. Nangat ka mo ma. Nangat mo kimasa. Pamahan na kol bunga na piyay na sa. Yama. Ida ichigat nigat. Man. Bunga yama. 还不能够木的。你们以前结婚的时候啊，应该跟现在不一样吧？
有没有说男生要送女生什么，女生要送男生什么？ Kung sukan ka. Kaya kung suka na magaymano ka koli snow. Magaymano ka koli kuya. Priukat kaya. Han. Sinay o kumut baboy ni moy yunukin. Pida. Nangpang pisong po. Ay pinti. Siya kumut baboy. Kay ko nga kumut baboy. Koli sa kuya do. Nasisama sa siya ko do. Niyakan ka pinatas bubo. Basta moy kabang. Kabang. Masuk kabang. Wait. Biakon ka na misway. Misway. Bubo dar. Misway. Biakon kabang. Biakon pugia kabang ka na. 所以会还是会有给聘金哈，聘金会给。 有那你们会板斗吗？有satu. 只有杀猪，嗯，然后杀猪就大家一起来吃饭。 Dati jahun. 哎，我听得 Tay 懂。 dada dupong do sanjo. Yakan tay bilak no nijo. Ukhad tak suun siyang. Suka no koli sa mistulong niya. Niyakan ka mukhang tapos istoryan niya. Sa dekat kang kanan sa yan. Sa bilang mangot ni Mia. Sumalay ni bukan istoryan na. Niyakan sa kaya ngat ay. Askaduti. Aska itananak. Misway. Itananak ka hapoy ni Mukan. Mapih lama uli. Isusugan mistulong su yamu doking sita o kumulatan baboy. Mulot. Piyaw. Sa paru bisa. Oh, Paru. oh. Kenoan silan. Kingat babi sa dia percucing sa. Kingat babi. Ngat ano uniting Benoy sina. Nikan. Biakan dah bumo. Tiya dahat. Biakan nagabumo. Catching. Kating. Biakan catching. Matpila catching. Kita unity na. Catching yo nabrigon. Wala nabrigon. Isu nada sa koli doktor sang man. Ay, simuga. Nada sa pa bubu sa miyahani. Rodan sa inyo miyaso siya kanina. Wala kabang ni Dukos na nako. Paano? Kabang sa Dukos taso na kaya? Kaya ni, mistulong namun kaya mo doking tao sang beta kawadang sangay haya. Ni, kandasan namu pa mistulong namun niya beta kawadang sangay haya. Jiyak niya, ini sebesangi ya, mano. Tuhoy namin jiyak niya. Mano ka ini sebesangi ba? Nakan ka, misto na miyori o, makakan. Nakam naka-achari ko rin. Nakadakan mo da, achari ko rin. Niyakan ka makakan ulit. Nikan. Niyakan ka achari. Kakan na. Nikan yun. Sumano kiti asa namun muswayay. Kakak yung mga nabis ang pida o kakanan niya. Kakanan niya, yung ito kapakan na kahiyad. Yan ko sa kabumda. Hadakan. Bahada kasi daw. Hadakan. Bumuda. Wakil ko na sum. Prehon na nakay. Riko ko da. Makay ko malata sum. Wak ko suka idak kung sakay ko malata. Irak ko troko. Troko ko. Kampak troko sa nami. Wak nami. Ngam ka bumuda. Hindi nga nakakari. Daki isa. Lumad daki bumuda. Daki. Mabubu ka daki do. Pagkado sa kaya. Ngapa? Daki. Nga ano, so, madu ba na suyang ba na ita, tuay na mo siya, nek ba na tubok ng dungan so suyang bitan, daan na mo supo ya mo dong tawsan. Suyang ba na Ora kampah na laki o. Madanda kampah. Ilan kanay ka sa kampah dyan. Kampah yama. Kampah na dyan. Kanay dyan. O ito sum kakali. Kampah. Okay ha. Kampah dyan. Dahil daki. Oo ko mga dole. Bala, mas tulong na mo siya, makilala mo dyan ya mo dong tawsan. Dun sa Ida pagdalodan. Ine pranga. Ichi yang ine pranga. Adik kuko. Ingkus kuko. Ingkus kuko. Rodan mo kamori. Nakakarodan. Tama mo nak. Ida palodan kita mas tulong na mo. Kia. Nga siya penslupong na mo pintasan. Nga tama insas ni suyang balay siya tanghayan sa hayana. Insas hangi.
Korin na nagmano ka malo da korin supo kang pahdaga. Ha? Ang bayano ka ba kika malo da. Kika mat na ka dan supo da. Sa iso na siya malapas ngangot doktor sa. Ini usa kapak jak kapak jak nga di ka mahata der nga. Dada ka Ngat ano siya. pakal. Tuhay ko daw ni tuhay anay mao musa ngangot ngat. Ay. Tuhay ko daw sa mitul kita. Oh, Mitul kita ko daw ni Royan sa mitul kita. adi mo sa school malaw daya uli. Ini usa na. Sidu niya ko daw. Inang tumala diya mo. Kanay ko lincho kaya ko. Lincho da kiyo sa kamao. Na Ito ka na suman ka doktor sa. at kanay mikila. Ah, May kada balang Kira anak ni kada lincho ga kuya tamu sa ol. Ika mo sa kuda. Mga kiyan de. Doktor sa ngo. Ingatan sana wadan sa ngay adaw musuto sa hayan ka iso o. Inilang nga anak kingan sa kuhon sa batay. Kaya mo sa kikaso ka. Iya ko ya. O mga ka ni. Daan ka ni. Inat pa nga ko eh. Iya bro. Adi how iso o. Langan sa kuda ko to sa kuhon sa batay. Kain mo. Ya mo nga kasi. Ha, kaya. 我问一下哈，那个以阿嬷年纪，你有经历过战争吗？战争。 Magkakan na. Magkakan, adang magkakan na. Ni ang jiday suman adang Han. strong na magkakan na Amerika. Ni manda sa on dahil. Matas ko siya ke. Matas ko sorry. Matas ko gako kita. Kanya sarano so kali pusal kinga dia ka tutun si sida. Magkakan ka ni hang na Amerika o terus pat hang kao sida do wala ka ni hang do. Belah na sida o magkakan da Amerika ni hang manda so. Matas choring. Yang kan nagkadan so Ni siya magkakan kahko. Amerika niya. Hegi siya kahko iskia daw sa nemus ka buko. Ino buko ko sa. Ino. Sorry. Gako. Nakaboko. Di Gako. kan ita prata ni. Gako. Matsen. Bukuan. Sa ling buko. Miyak kay ko kila. Kay Amerika. Muhay nga ni adi niya ka buko uli dalan. Buko mata kita. Oh. Sukan na bubong o yami uwa da di adi. Wata sijikon da to musa sijikon tama mo da buma. Ni adi na bata sa bubong ma. Bias luar gadis ko berasa pa manata ni. Nakarin. How? Sukan. Sukan Gako. he. Kaman. Wala niya matsen mi. Kaka iso sinugol sa hayole. Just Do sa sulno unda sa sulak ka ito. Nakablata ka dahil niya. Malakang kaya. Nakasapakin. Gakaikson. Sabi niya na niya ko nga. Sluhan niya. Wala mi. Sluhan. Ano ka? Kalsuko. Kalis ko ko. Era. Kikang pala kalsuko na. Nasa yung sluhan. Ano ka doon. Saan niya kaman? Wala na sila. Pero kung siya kan lahay ng kalis ko ko. Siyak po. Ibi. Nakasading. Uwa ko. Iko kiko ka na. Beka. Ida. Uwa ko. Jimo da si Jiko dugo mo da. Uwa ko. Uwa kiko. Kiko na. Han. Ngayon kalit ko ko. Sinduhan na makalit ko buko na henyo. Kung kali niya hanggang sinduhan sa gapo. Suling ka. Suling ho, heni. Gak aja hindi na. Hindi to cukup kita. Cukup ko heni. Suling he. Matas suling ko. Sugan suling. Matas niya ko yun nisi. Kita ko yun nisi matsa. Niya kan kakilan sa kali sa kali niya hanggang sa no sayang. Makita ko mo kasi duma. Tayo makala ko ba yung lagi. Anas na kan siya ko mga utsyak binak na kali niya. あなたどこ行きますかさ、走りのんさが、かとこ。あなたどこ行きますか、mga word。大大个 clown house もかな。你刚那个你有日本的名字吗？どこ。ビビヒロケさ、かとこけ。日本語。Ingat kali niya. だわ。もうみ、くらい、もうさげんだけ。Kali niya hong nahantam mo ako ano. Ubusmi lang. Gusto mo lang At yun, pala na siya. Manu Sugi Kenichi.
노동도 쓰기 괜이지. Han nga 노동도 쓰기 아이츠. nga hana 예. han nga han nihong. 예. Aku sudah ini pula aku dah semua sudah aku. 야 ini ini bes kita luan skoko dah kita ini dari tengahan kita ini hong dayam sida. Sila biar ni kan wam sanged do. Oh iya. Iya. Sila ni kan ngahnya wam sanged. Ati kantang danso, ngayon pinsan dada bada sus kidiyo ni, dada bada tabuk bada nilungan suri, wala na nakbaang sa inyo kanta na yung bada, adi mislikan kan danso ni, ito pa tabi ito na pinakain nila. Kulo wah, kulo kampah, kulo niya kapabigyan ko. Tagahitin na yun ha, nakan ka sulangaw sa inyo. Kalau kau alam tayo, nakan kasalangaw sa inyo, kau alam tayo. Ida Kau ma sa makanda kayo, kau yan sa pamahalaan na alam. han. Madu niya ida ganda mo kampah. Dawi na do gam kasi na kita dawi na nakas na sa jakit ya. Ida do kampah kamado. Sundan dong. Ida kampah. Lama kali terus udah kasih. Ida katuko, katuko. Mago ma, dakan mo kaya. Mago dahil katuko. Gusto ko. Dakan mo katuko kan. Mo katuko. Kaya mo sa bada ba? Kaya Mo sa bada, makakas na yung bada, miyan na misintarong sluhay sa undan, so pasukan ni Bilaksayin ko. Ini kalan mo siya, niya kan tingkila na makawin sa undan lo dan sukan. ko wasukan nga nahaplo ko no. Nasisigil ako adi na mamkila. Adi madok mo do saya. Base na yoki sunan kita, dua sebuah sekian kahit wastro ko sa. Nakantilan sa wastro ko, ako umas. Pues man gusto ko. Mas dahil ako inuhon. Adi pues man gusto ko da. Sayang na kani. Dua ulit. Kaya tumbok ba rin ako nga danso niya? Nasib nakakalo kumita ko di ang bakila ko mo skida. Wes niya ko nga. Kaya Kung sa tol ko lang nga. gusto ko da. Niya kan kanya nga. Humumungaw. Ano dyan po ba? Humumas. Pagkatat siya, hangak na doon. Man ka piyasa mo. Sa man ka piyasa mo ro. Iya ko yan yung hamot mo nga. Hamot mo siya. Pues niya ko da. Haka. ほぼほろ雨なら乗せれるけれど冷たい心は懐けない痩せた女の泊りにあなた包んでよ一人じゃ寂しい眠れないkita buat tak bos kalau kita kujinya kalau kita kelak buyas kita kujinya Yan ang makaraw. Kahit na.